Malipayong adlaw Subuanon. Ang Hinulawan Festival gisaulog kini dungan sa kapistahan sa atong patron agig pasalamat sa mga grasya sa dakbayan. Ang Hinulawan gikan sa pinulungang Bisaya, hin gikan sa hinaguan, ulawan gikan sa Bulawan. Ang konsepto sa maong ritual maong pagsubay kun diin nagikan. Giunsa pag-ugmad ang mabahandi sa dakbayan hangtod sa pagkabuot sa mga katumanan sa mga pangandoy sa yanong lungsuranon. Ang Carmen Copper Corporation mo'y usa sa kinadak-ang minahan sa copper o tumbaga sa tibuok Pilipinas. Sa ingon, naghimo sa Carmen Copper nga usa ka principal nga producer ug tig-export sa copper concentrate sa nasod. Pinaagi sa pagtambayayong sa katawhan, inubanan sa grasya sa kahitasan, ning sutoy ang paglambo ang Toledo. Ang Toledo mao karon ang Pinoy-anan sa mga dagkong kompanya nga maoy nagsupply og kuryente ug tungod niini kita na ila nga the Power City. Mga higala, contingent number Toledo City. Malipayong adlaw In the beginning,